Misa ka na ngadto sa 294 ka mga kaso sa Tipdas ang Natala sa Texas ug New Mexico base sa ulihing datos sa US Centers for Disease Control and Prevention kagahapong adlaw Marso 14. Muna kini ang natala nga pinakadaghan na kumpara sa mga kaso sa nilabay nga tuig 2024 sa duha ka mga states sa Estados Unidos. Kinumduman nga nagsugod sa mga outbreak sayo sa buwan sa Enero nining tuiga sa maong mga lugar. Sumapa sa report nga misa ka ngadto sa tag 38 ka mga kaso sa Tipdas Natala sa nilabay nga tulo ka mga adlaw. Ang 174 ka mga kaso natala sa Gaines County sa Texas kag ilang nga maong sentro sa outbreak. Samtang padayon pangagyatiman sa tambalanan ang 34 ka mga kaso niini. Samtang sa New Mexico misa ka usab mga kaso nga natala ngadto sa 35 nga naglakip sa duha ka mga kaso nga nagikan sa Eddy County ug Lea County. Ang nagkalapad nga outbreak mao nahimong unang dakong hagit ni US Health Secretary Robert F. Kennedy Jr. Samtang gimugatan niini ang pahimangno sa dakong responsibilidad sa mga ginikanan sa pagpabakuna sa ilang mga anak aron malikayan ang kaso sa Tipdas sa guban pang matang sa sakit.